kalipay nako, kalipay namo na makapaambit sa mensahe sa tulong sa Ginoo karon nga kahaponon. Tungod kay ang mensahe sa tulong sa Ginoo usa kini ka maayong balita. Labi na tungod kay karon nga mga panahon na puro sa bad news na lang ang ato ang madunggan. Speaking of dili maayo nga balita, pero kung natuang kini nga pamalandungan igsoon kung nakahaponon murag digid maayo ang atuang nga kahimtang karon nga mga panahon na. Labi na tungod kay nagmahal gyud ang mga pamaliton. Dili lang ang mamalitay ang apektado, kundi tanan nga mga tao karon apektado sa mga nagmahal nga pamaliton. Tungod sa naitabong gira dito sa sikatan nga bahin sa atoang kalibutan. Pero igsoon karon nakahaponon isang taliwala pa man sa mao nga sitwasyon aduna gihapoy paglaom. Pero buot na po na inyong may baluan karon nakahaponon igsoon na dunay mas labing dautan nga balita o kining dautan nga balita ang gisgitan sa Bible mao kining pagkapukan sa atong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalo. Tungod kay mao kini ang gingon sa pulong sa Ginoo na gisgitan diha sa Roma 5:23 na ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Igsoon kitang tanan makasasala o ang Diyos kay kitang tanan madubag kayo sa sala nga atong nahimo. Walay bisan usa kanato nga walay sala pero nakahaponon o ingon na pulong sa Ginoo na ang bayad dinhi mao ang kamatayon. Dili lang kamatayon pisikal kundi kamatayon espirituhanon usab. Kining kamatayon espirituhanon mga igsoon mao kining pagkapukan sa imong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalo. Ingon ang pulong sa Ginoo sa ipadayag 20:15 na ang tanang kalsang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi igatambog sa linaw na kalayo. O kana ang espirituhanong kamatayon na pagkapukan sa imong kalag o pagka-yag-yag ini diha sa kalayo nga walay pagkapalo. Apan buot usab nako nga inyong may baluan karon nakahaponon ang usa ka dakong maayong balita. Tungod kay kapin gospel na katuig ang milabay ipamaluan sa Ginoo ang iyang dakong bukma kanino kanako kanatong tanan mo kana ang usa ka maayong balita nga ikaw ug ako gihigugma sa Ginoo. Tungod sa dako nga gugma sa Ginoo ngani kanato iyang ipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Wala say lain nga gipadala diri sa kalibutan aron pagluwas kanimo kanako kanadong tanan diha sa posibilidad nga pagkabukan sa kalag diha sa malayo nga walay pagkatalo. Walay lain gipadala kundi ang iya lamang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Tungod kay nakita sa Ginoo na ang iyang pagkamatayon lamang ni Jesucristo ang pagpaula lamang sa iyang na diha sa ibabaw sa krus ang bugtong pamaagi aron mahugasan sila sa atuang mga kasalanan. Uspo nako walay lain pamaagi aron kita maluwas. Ingon ang Juan 3:16 kay gigugma sa Dios kalibutan ug tungod kana iyang gihatag sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo aron ang tanan nga moto kaniya dili mamatay kun dili makabaptang og kinabuhing walay katapusan. Dili makahatag og kasiguruhan ang atuang kahimtang sa kalibutan. Ang atuang kwarta, ang atong pahante, ang atuang education, ang tanan nga naangkon nato sa kinabuhi, dili makahatag kanato og kasiguruhan. Tungod kay kining tanan magabiyaan nato. Kung taliwali kita dili kalibutan na, madugay o madali, musugot ta o sa dili, biyaan nimo kining tanan. O kitang tanan buatubang sa hukmanan sa Ginoo. Sa akong gikaingon ganina, walay lain pamaagi. Dili ang atuang maayong binuhatan, makatabang sa tuang. Dili ang atuang relihiyon, dili ang abuang relihiyon, may makaluwas kanimo. Dili ang simbahan, may makaluwas kanimo. Dili ang iyong pagkamaayong tao, makaluwas kanimo.
kundi si Hesus Kristo lamang. Kay mao kanay gisulti sa pulong sa Ginoo nga walay lain nga gipadala dinhi sa kalibutan aron paghatag kanamong kinabuhi walay katapusan kundi si Hesus Kristo lamang. Si Jesus lang Diyos ang atong dalan aron makatapos kita o kinabuhi walay katapusan karon nakahaponon mga igsoon. Iyon ang pulong sa Ginoo sa Juan 14:6. Ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa akong amahan kundi pinahagi kanako. Mao kana ang habit ni Kristo nga ikaw huila kaniya. Usa iksan santang dili paulahi ang tanan, santang aduna pa'y panahon. Iluha si Kristo diha sa imong kinabuhi. Dawata og tuohi siya ingon nga imong Ginoo ug manluluwas diha sa imong kinabuhi.